So, hi again, nana sa ko din hi. Wala din ako punta nag-makeup, nagluto-luto na sad ta, kaya more feel na ko ganan ko magluto-luto ano ang time. So, kanya akong gibuhat is ginisang baboy with batong and kalbasa. So, first things first, nag-init ko og mantika, and then ako nang gisute ang garlic and onion. Igisa na to ang onion and garlic hantod mo gawas ang iyahang antod humot siya, and then sige lang kagisa hantod humot kana nga time ganan di ko magkisaan na kay kana nga pat ang akong gigamit is non-stick, and then kana ang luwag is palimor siya, rubberized na siya ang luwag, so easy na kayo para nako. So nabingaw ko ana nga time na sa sugkay kay mga lamas lami mo ko na sila kay mo na sila kamumoton o tarong na sa luto. So ang last nga akong giibutang is ang pork. Yes, ang pork igisa lang yapon ako ang pork, gisagaw lang ako sa lamas nya. Kana nga pork dapat imo na siyang pagawson or pakupsan ninyo gamay hantod mo gawas ang mantika sa pork. Wala na ako mapil og video ang paglulod ako sa kalbasa kay na-stress ko kadiyot ang time. Then paglulod din ako sa kalbasa, nag-wait ko 10 minutes or more para mahumok ang veggie before na ko gisunod ang batong or string beans. And gitimplahan na ko na Ajinomoto guinisa mix and 1 pinch of salt. Depende ra sa inyo if ganahan mo mag-add of salt. Kaysa akong panglasa, tabangan ra ko if guinisa mix lang. Then, add 1 cup of water. Dapat ma-dissolve gamay ang water para na ay onting-onting sabaw. And perfect! So, muna siya. Luto na siya. Gamukal-bukal pag-itso tayo. Enjoy if may magluto. Wala peti nga day, kay gutom na kayo na. So, attack!